Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, gisaulog ron sa simbahan ang pista sa balaang ngalan ni Jesus, the Holy Name of Jesus. Mao ni ang atong titular sa Metropolitan Cathedral, unang solemnidad ron dito sa atong katedral. O atong padayong iampo nga ang katawhan sa tibuok kalibutan mudawat unta og mo ila nga walay laing ngalan nga makaluwas nato ang ngalan ra ni Jesus, ang labing balaan o gamhanang ngalan sa tibuok kalibutan. Atong iampo usab ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagi sa pagpamalit ani atong mga slots tungod sa ilang gugma sa batang o sa atong manunubos nga si Hesukristo. Tagaan unta sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo, itugot nga kaming nagsimba sa ngalan ni Jesus ug nagapahimulos sa iyang katamis niining kinabuhia, matugob unta sa kalipayng tunhay diha sa amahanong puloy-anan sa langit, diin buhi siya og hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Angay batunan ninyo ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini, diha niya kanunay ang kinaiya gayud sa Dios. Apan wala siya maghunahuna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog, kundili sa iyang kaugalingong kabubuton iya kining gibiyaan. O gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Nataw siya sama kanato ug nakita siya ingon nga tawo. Nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atoa sa langit, sa yuta ug sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daiga ang ngalan sa Ginoo.
Kaangalan sa Ginoo, hangtod sa kahaturan. Daigan ninyo kamong mga sulugoon sa Ginoo. Daiga ang ngalan sa Ginoo. Daigon unta ang ngalan sa Ginoo. Karon ug sa kahangturan. Kaangalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Gikan sa pagsubang hangtod sa pagsalok sa adlaw. Daikon unta ang ngalan sa Ginoo. Labaw sa tanang kanasuran ang Ginoo. Labaw sa kalangitan ang iyang himaya. Kaangalan sa Ginoo, hangtod sa kahaturan. Kinsay sama sa Ginoo nga atong Dios, nga naglingkod sa trono sa kahitasan, ug nagadung-aw gikan sa langit, ug sa yuta nga anaa sa ubos. Kaangalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Hallelujah, hallelujah. Pagdaigon ng Diyos, hallelujah. Pagdaigon ng Diyos, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Busa midali sila pag-adto og hikaplagan nila si Maria og si Jose og nakita nila ang bata nga naghigda sa pasungan. Sa diha nga ang mga magbalantay nakakita sa bata, gisugilon nila ang gisulti sa anghel mahitungod kaniya. Og ang tanang nakadungog niini nahibulong sa gibalita kanila sa mga magbalantay sa karnero. Nahinumdom si Maria niining tanan og namalandong siya pag-ayo mahitungod niining mga butanga. Og namauli ang mga magbalantay nga nag-awit og mga pagdaig sa Dios tungod sa tanan nga ilang nadungog og nakita
sumala gayod sa gisugilon kanila sa anghel. Sa pagka-ikawalo na kaadlaw nga maunay ihimo sa seremonyas sa pagtuli sa bata, ginganlan siyag Jesus, ang ngalan nga gisulti sa anghel kang Maria sa wala pa ipanamkon ang bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining mga requirement sa atong pagsunod ni Kristo, mga igsoon, gipuy-an na sad ni Kristo. Mao nang nahimo siyang balaan o halangdon. Nahimo man siyang tinuod nga tao o tinuod nga Dios. Mamatod pa sa atong unang pagbasa, iyag yung gihukas ang iyang pagka-Dios. Nahimo gid siyang tinuod nga tao aron tudluan ta unsaon aron mahimo tang tinuod nga tao. Lingiyay mong tupad nga tinuod kang tao. Sige, lingiya ba? Ina tinuod gyud ka nga tao. Og di ganita maliwat sa gipuy-an ni Hesus, dili ta tinuod nga tao. Tanaw ha, unsa may una niyang gihimo. Bisan siya Dios, matud pa diri, apan wala siya maghuna-huna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog. Sa ato pa dinhi sa kalibutan, wa gid siya magpaka-Dios. Wa siya magbuot-buot og himog desisyon nga siya ra gyoy magbuot. Nilingay mong tupad, ing nakanang color sa imong buhok, kinsay nagbuot ana. Kanang kurtis imong kilay, kinsay gabuot ana. Kanang color sa imong naong, kanang imong ngabil, kinsay gabuot ana. Kanang imong pagkural sa imong balay, kinsay gabuot. Kanang giparkingan sa imong sakyanan, kinsay nagbuot. Kanang imong gikapuyo sa imong kinabuhi karon, kinsay gabuot. Sa imong gender, kinsay gabuot. Ana, i-check. Kay kung magbuot-buot na ta, nakigtupong na ta sa Dios. Og si Jesus wa na niya buhata kay nga naman tao man siya, di man siya Dios. Kita tao man ta, di man ta Dios. Ayaw pakigtupong sa Dios. Ikaduha, iyang gibiyaan og sa pagkahimo niyang tao sa iyang kabubuton, gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Mipili siya sa kinaiya sa sulugoon. Di ba mao man sa nay kinaiya ni Mama Mary? Iya sang gipili nga mahimo siyang sulugoon. Ngilingian na sa imong tupad. Ingna musugot kang akong himuong sulugoon. Ingna ba ingna musugot ka nga ako kang sugoon? Ingna, muna, musugo ta dinhi nga, bantay ang pultahan, di mamubantay. Musugo ta nga, lingkod yun mo, dool sa atubangan, dili mo lingkod. Musugo ta, ay mo pagdag-iro dinhi, magdagyog iro. Di ba? Naiisugo diha sa atong balaod, ayaw parkingi ang public road, parkingan yun, anha pa magwasing. Naisugo nga ayaw pasagdi ang mga iro nga maglakaw-lakaw sa daan, magladlad na ginusdaan, pila nakabuk na nga bali diha nga nagdaag motor, kay nga dagma tungod anang nga crash, tungod anang iro. Hazard kay na, pila kabuk mga bata ang napaakan ana, kay gidua-duaan sa bata, nasakitan, gisikmat. Klaro man na kayo, balaod. Labaw na nang gisugo ni Jesus nga ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ang tanan ngadto sa mga kabus. Magtigom yod, mangawat pa. Magkorupsyon pa. Dili ra ba bilyon lang, trilyon na karon. Ngano man na? Nagpaka-Dios. Dili na magpakasulugoon. So kung mahimo ditang tinuod nga tao, kinahanglan una, dili ta makigtupong sa Dios, hinunoa
magpakasulugoon ta sa Dios. Nya unsa may iyang pagkasulugoon? Masinugtanon nga sulugoon. Dili supakiro. No. Kinsang asawaha dinhi nga wa gyud magsupak-supak sa bana, sukad mo na minyo, taas ang kamot. Si Maria, wa gyud nagsupak-supak ni San Jose. Sukad sila na minyo, si Maria mosunod ra gyud ug unsay isulti ni San Jose. Gipukaw gud siyang Jose tungang gabi, Maria bangon, dadon taning bata, bakoy tas Ehipto. Ngano man Jose, nagdamgo ko, giingnan ko sa anghel nga pabakwiton tas Ehipto. Wa gyud mingos Maria, uy nabuang ka, damgo ra na Jose oy. Paghuwat kag makamata ta ugma, basi gidaman ra ka diha. Wa, ditso sa dayog lakaw sa Maria, kuyog ni Jose, baktas anang tungang gabi. Kamo kang mga asawa, pukaon mo sa inyong bana. Day, pukaw ko sa anghel. Pagtuon ko ko sa akong kabit niya, dadon ti ka. Mo kuyog mo. Ha? Kay haron ko mo magkausa mo nga di na mo mag-away. Unsa man, mo kuyog mo mga asawa. Nawa di ba nakigtupong na mos Ginoo? Unsa man day gustos Ginoo? Love your enemies. Sa ito, pagipukaw tong bana, aron magkauli ng inyong maayong kabubuton, nya ikaw, dili ka. Nagpakaginoo na ka. Wa na ka magmasinugtanon. Sakit baya ang pagsunod? Mo nang gisumpayan, gidiri, nga si Kristo nagmasinugtanon, isip sulugoon, hangtod sa kamatayon, ang kamatayon niya sa krus. So kini day nga atong tinuod nga pagkatao mga igsuon, masinugtanon gitas Ginoo hangtod Dios kamatayon. Oy, kusog kay ta mulikay sa kamatayon, simbako day ana. Mo nang tungod sa atong paglikay sa kamatayon, sigig yung pangilad, sigig pangawat na kana ato dihang mga leader sa atong karong politika. Siging pangawat, aron lang yun, dili malikay sa kamatayon, dili mamatay ang ilang sa kadiha, ilang mga posisyon, dili mamatay ang ilang pagkakwartahan, o dili mamatay ang ilang lawas. Tanawa karon, siging kamatay. Kay matod pa ni Kristo, kinsa tong maniguro sa iyang kaugalingong kinabuhi, kawad-an niini. Kawad-an? Tinuod yun. Nangamatay na sila karon. Matod pa adtong usa ka celebrity, ang akong wish karong akong birthday, mamatay ang tanang korap. Na-appeal ra ba ko sa placard anang korap ra ba? Masunod sa tagkamatay ani. Pero bahala nag mga matay ta basta dili lang kurakot. Bahala nag mga matay ta basta sama ni Kristo nagsunod sa kamatuoran, dili mga bakakon. Di ba? Ilingay mong tupad. Yung na okay ra kag mamatay ka karong gabi. Sige, yung na. Mubalibad gani na may nagpakaginoo na siya kaugalingong schedule. Naghimo na siya iyang kaugalingong agenda siyang kinabuhi. Murag yuog siya tag-iyas kinabuhi. Hilas kay tastanan. Muna usbo na nato magpakahimo na tang taong matuod. Unya sa dihang nahimo si Kristong taong matuod hangtod sa kamatayon, nindot kay pagkasulti ni San Pablo. Tungod ni ini, tanawa mao na ni. Tungod ni ini gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas ang dapit sa kalangitan, o gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan, busang mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit, sa yuta, og ilawom sa yuta. Kana diay atong gitawag og greatness. Dili din na makuha pinaagi og kwarta, pinaagi og achievements, pinaagi og posisyon sa katilingban. Makuha din na sa atong pagpaubos, pagpakasulugoon,
og pagpakamatay sa sugo sa Ginoo. Mao na si Mama Mary gitagaan pog taas kayong ngalan. Unsa man? Rayna sa langit og sa yuta. Kataas ang ngalana. Si San Jose, unsa man sad siya? Magbalantay, protector sa simbahan. Taasan ang kuana. Taas magani posisyon ingnon kang head kas barangay tanod. Unsay tawag anang head sa barangay tanod? Ha? Hippie. Hippie di ay. Hippie sa barangay. Mura man ganig ma-proud sila na. Taas man gani paminaon nga ikaw mo'y presidente sa Kupradiya. Taas-taas man gani ang pagtanaw sa tao ingnon kang ikay head sa parokya, parish priest ka. Labaw na yung ingnon ka, obispo ka. Sus, proud kayo eh. Labi na yung butangan pa yung lain, cardinal ka. Sus. Unsa na kag mahimo kang ika mo ay protector sa tibuok simbahan, sa simbahan sa langit o sa simbahan sa yuta. Si San Jose mo na iyang role. Nga naman, si San Jose sad nagpaubos, nagpakasulugoon, hangtod sa kamatayon. Sakit-sakit biya sa tong iyang role, nagihimo siyang bana sa babaeng mabdos ng daan. Nahimo siyang amahan sa dili niya anak. No? Kinsang lakiha dinhi nga mosugot nga papangasawon mo babae nga mabdos ng daan. Taas sa kamot. Mo'y ayo. Mao na mga igsuon dinhi sa atong parokya doon natay gipang higayon dinhing mga pamaagi sa panindot pagpahapsay sa atong pagsimba. Kung ato ning sundon uban sa pagpaubos bisag usahay inconvenient ba, sama nang moingon ta kung naa kay bata isud gyud dinhi sa simbahan, inig-abot ninyo sud gyud simbahan. Unya kung magsiaw-siaw o magsigig hilak, magsigi og syagit-syagit, igawas na sad sa simbahan. Kapoy ba na? Pero dako kay nag-ikatabang aron mahimo tang mapaubsanon. Kana bang ang atong hunahuna naa sa atong katilingban? Sakit man tingali og lisod himoon sa mga congressmen, senador o uban pang mga naa sa atong pangagamhanan nga ang ilang pagpangawat sa atong kwartas nasod ilang itug-an ug ang kunon ang ilang sala. Sakit baya tingali gyud na? Uwaw, pero ilan ang buhaton mapasidunggan gyud sila. Di ba? Kung ilan lang gyud ang buhaton ba, tawgon sila og hero. Gibuhat ng San Pablo, giangko ni San Pablo nga dili ko angayan nga tawgong apostol ni Kristo kay salbahis kay kusuna. Akong gilutos ang nagsunod ni Kristo. Iya pa yung gisaysay giunsa niya paglutos. Pero sa iyang pag-angkon nga di siya mauwaw, nahimo siyang equal ni San Pedro. Gitawag sila the two pillars of our faith. Munang doon na sila pista nga silang duha. Pista ni San Pedro o ni San Pablo. Kanindot no? Anong mura mamug ng aluya? Di gyud mo musunod, sugot nga mamatay. Okay, last na lang lingi. Ang di mo lingi, mo'y unang mamatay. Sige, lingi ay mong tupad. Ing na karong tuiga. Sige na, sabat na ko ba na karong tuiga. Din ajud ko mo reklamo. Ana ha? Butang gina sa nahon ha? Din ajud mo reklamo. Di na ka mo reklamo sa imong buhok, sa imong kilay, sa imong naong, sa imong tupad, sa imong kuyog, sa imong mga gibati. Ana ha? Way reklamuhay. I-offer ang tanan sa Ginoo. Isipon nato nga kining tanan pagbuot sa Ginoo. Ug angay natong dawaton kay tinuod tang tao, tinuod tang anak sa Dios. Sige, manindog na ta.
Mga igsoon, walay laing ngalan nga makaluwas kanato ang balaang ngalan ni Hesus ragayod. Busa pinaagi nining maong ngalan, masaligon kitang moingon, Hesus anak sa Dios, kaluy kami. Jesus, anak sa Dios, kaluy kami. Nga ang atong Santo Papa Leo, atong Obispo Alberto, mga pari ug sa tanang nag-alagad sa simbahan, ligunon unta diha sa ilang pagsangyaw sa himaya sa balaang ngalan ni Hesus, magampo kita sa Ginoo. Jesus, anak sa Dios, kaluy kami. Nga ang tanang kanasuran sa kalibutan, magtahod sa ngalan ni Hesus, ug muuswag diha sa katarong, magampo kita sa Ginoo. Jesus, anak sa Dios, kaluy kami. Nga ang mga nagantos sa kalisod, mga nagsubo ug mga nagmasakiton, gumikan sa mga katalagman, gubat ug kawadon, mahupay ug matabangan unta pinaagi sa kinasingkasing nga pagsangpit sa balaang ngalan ni Hesus, magampo kita sa Ginoo. Jesus, anak sa Dios, kaluy kami. Nga ang mga makasasala, makasinati og paglaom, pasaylo ug kalinaw, tungod sa pagtawag sa balaang ngalan ni Hesus, magampo kita sa Ginoo. Jesus, anak sa Dios, kaluy kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Jesus, anak sa Dios, kaluy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Jesus, anak sa Dios, kaluy kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Jesus, Anak sa Dios, kaluy kami. Nga ang mga nangamatay nga hingpit nga naglaom kang Hesus, makasud-ong na unta kaniya didto sa himaya sa langit, magampo kita sa Ginoo. Jesus, anak sa Dios, kaluy kami. Ginoong Dios, dawata kining among mga pagampo nga gituboy nga naha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daikon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatagon, nadawat na mo kining among gihalan, ang panumbino nga amot sa yuta, ug ginamat sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanon sa kalanggalang kanamo. Daiggon ang Diyos, daiggon ang Diyos, daiggon ang Diyos hangtod sa kaangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan.
O makagagahom nga amahan, pinaagi sa maluluyong pangaliya sa imong anak, himo ang takos nga imong dawaton ang among mga gasa, kaysa pagsangpit namo kang Hesus kutob sa pangayuo namo sa iyang ngalan, malaumon man kami nga madangat gayud namo kini sa walay duha-duha. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Away ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay karon diha kaniya misidlak sa kalibutan ang usa ka bag-ong kahayag, ang Dios nahimong tao uban kanamo, ug ang tao nahibalik pagkahiusa sa Dios. Ang imong anak sa pagsulob sa kaalaot sa tao, mihatag og walay kamatayon nga dungog alang sa may kamatayon nga tao. Kining kahiusa nga katingalahan tali sa Dios ug sa tao, maoy nag-uli nganhi kanamo diha kang Kristo sa gasa sa kinabuhing way katapusan. Ug busa sa among kalipay, nagaawit kami sa imong himaya duyog sa tanang panon sa mga anghel diha sa among pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, Puno ang langit ug yuta sa imong himaya, hosana sa kaitasan. daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kaitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa,
ni Alberto, ang among arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang kahungan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Yes, Lord Diyos. Kordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Is my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, who's lamp a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. You touched my heart and taught me what is right. Of all my friends, you're really different. You shape my heart to love as you have loved. Love bears all things, believes all things, hopes all things, endures all things. Magampo kita. Itugot Ginoo nga tungod sa imong kaluoy pinaagi niining santos nga Eucharistia kapasidunggan unta namo sa angayng paghalad ang Ginoong Hesus tungod sa iyang ngalan nagbuot ka nga pagaludhan siya sa tanan ug sila makakaplag sa kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa gahom nga Diosnon. Og kining maong gahom mulihok lang nato kung dili ta makigtupong sa Dios pinaagi sa kusog magpakasulugoon ta niya hangtod sa kamatayon. Salamat sa nagpakasulugoon sa Ginoo og nagsigig palit na tog slots. Ang atong grace, ang atong halin, iabot nag 107,481 ka slots, napay 592,519 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge, nga tag 7,305 na ka-challenges atong nadawat. Ang atong PPSC, para sa atong mga proyekto dinhi, niabot na og 85,137 ka slots ang atong halin, napay 14,863 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200,
per challenge. 189 na ang atong nadawat. Ang atong DPR para itukod ang mga balay niabot nag 27,112 ang atong slots nga nadawat, tag 100 pesos per slot. Basig makahuman na ni siya mga 45 ka mga balay. So atong pakpakan ang tanang namalit na tog slots. Salamat kayo. Niya dunay pagyoy inyong angayng suportahan ang akong YouTube channel kaning Padresiano Ubod. Suportahin ninyo para daghan sa tag mapaambitan. Doon na ni 282,000 ka mga subscribers sa pagkakaron. Sige lang yung view, like, share, subscribe. Nya ang ato sang official nga Facebook page mao ang Shrine of Santiago de Compostela. Murag mo na title nato. Shrine o Archdiocesan Shrine of Santiago de Compostela. Wala tay Reels, wala tay TikTok, wala tay uban pa diha nga mga platforms kanirang YouTube nga Padresiano Ubod o Facebook page nga Archdiocesan Shrine of Santiago de Compostela. Nya doon na dito General Assembly karong pizza size this January 6 General Assembly, tanan nga mga leaders sa chapels, tanan nga mga leaders sa mandated organizations and ministries, ang Pastoral Council o Finance Council magtigom ta dinhi alas 7:30 sa gabi. December 6 up January 6 nadanad pa mo ko December 2026 karong Martes pohon. Sige, manindog manam mo tindog. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.